Sa kanto pirmi magtapok, nagistorya sa silingan ng uban. Kay gasigig tanaw unsay sayop sa uban. Kung kinsay na ay bagong motor, maoy unang hisgutan. Pero kung trabaho ang istoryahan, wag yo'y kalabutan. Ayaw tsismis, buhati mong kinabuhi. Ayaw himantayon, dili na makaasenso ni. Kung masuya ka, mas maayong maningkamot ka. Kayang kalipay di makuha sa pagdaot sa uban pa. Na ay bagong sinina si Inday, pirming mabantayan, kiingnan dayon. Sus, siguradong fake ra na iyang brand. Apan sa tinod, siya'y naningkamot, naghulog-hulog kada buwan. Kamo diha sige yaw-yaw, wamang gani ka balog plano sa kaugmaon. Kung gusto kag nindot na kinabuhi, ayok pang hilabot sa uban. Ibutang imong tusok sa imong damgo, kay di mo madaog ang kalibutan sa tsismis lang. Ayaw tsismis, buhata imong kinabuhi. Ayaw pamantay, buhata imong pangandoy bay. Kung masuya ka himo ang inspirasyon, dili kontra, kay tanan ta gusto ra kalambuan. Tsismis ra gyud na way pulos, mas maayong magtrabaho kay na ay maayong ugma.